Domingo sa Pasko sa Pagkabanhaw, Abril 12, 2020. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Pedro miingon, karon naila ko na nga ang Dios walay pinalabi. Nasayod kamo ni adtong dakong hitabo sa yuta sa Israel. Nagsugod kini sa Galilea human sa pagwali ni Juan mahitungod sa bunyag. Nasayod kamo mahitungod kang Jesus nga Nazaretnon, ang gibubuan sa Dios sa gahom sa Espiritu Santo. Miadto siya sa tanang dapit ug giayo niya ang tanang giyawaan. Kay ang Dios diha man kaniya. Saksi kami sa tanan nga iyang gibuhat didto sa kayutaan sa Judea, lakip sa Jerusalem. Ilang gipatay siya, pinaagi sa paglansang kaniya didto sa krus. Apan nabanhaw siya sa ikatulo ka adlaw ug gipadayag siya. Wala makakita kaniya ang unang mga tawo, kundili kami lamang nga mga saksi nga gipili na sa Dios. Nangaon kami ug nanginom uban kaniya human siya mabanhaw. Ug gisugo kami niya sa pagwali sa maayong balita ngadto sa katawhan ug sa pagmatuod nga siya mao ang gipili sa Dios sa paghukom sa mga buhi ug sa mga patay. Naghisgot mahitungod kaniya ang tanang mga propeta nga nag-ingon nga ang tanan nga nagtuo kaniya pasayloon sa ilang mga sala pinaagi sa gahom sa iyang ngalan. Ang pulong sa Ginoo. Mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo. Magsadya kita ug maglipay. Pasalamati ninyo ang Dios, kay siya maayo, kay ang iyang kaluoy nagalungtad hangtod sa kahangturan. Pasultia ang balay ni Israel, ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Mao kini ang adlaw nagihimo sa Ginoo, magsadya kita ug maglipay. Ang tuong kamot sa Ginoo mibayaw uban sa gahom. Ang tuong kamot sa Ginoo gibayaw. Dili ako mamatay, kundili mabuhi. Isangyaw ko ang mga buhat sa Ginoo. Mao kini ang adlaw nagihimo sa Ginoo, magsadya kita ug maglipay. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod nahimong bato sa kanto. Sa Ginoo nahimo kini, kahibulungan kini at tubangan sa among mga mata. Mao kini ang adlaw nagihimo sa Ginoo, magsadya kita ug maglipay. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Kolosas. Kun ugaling gibanhaw man kamo uban kang Kristo, nan pangitaan ninyo ang mga butang nga anaa sa itaas diin anaa si Kristo nagalingkod sa tuo sa Dios. Itumong ang inyong mga hunahuna diha sa mga butang nga anaa sa itaas ug dili sa mga butang dinhi sa yuta. Kay kamo nangamatay na ug diha sa Dios ang inyong kinabuhi natago uban kang Kristo. Inigpadayag na unya ni Kristo nga mao ang atong kinabuhi. Nan kamo usab igapadayag man uban kaniya sa himaya. Ang pulong sa Ginoo.
Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Sa adlawng Domingo, ngit-ngit pa miadto si Maria nga taga Magdala didto sa lubnganan. Pag-abot niya didto, nakita niya nga ang gisampong nga bato wala na didto sa baba sa lubnganan. Busa midagan siya paingon kang Simon Pedro ug sa tinun-an nga gimahal ni Jesus. Pag-abot niya didto kanila, miingon siya, gikuha nila sa lubnganan ang Ginoo ug wala kami masayod kung asa nila siya gibutang. Busa miadto si Pedro ug kadtong tinun-an didto sa lubnganan. Nanagan silang duha apan mas kusog mudagan ang usa kay kang Pedro. Busa una siya nga nakaabot sa lubnganan. Pag-abot niya didto, miduko siya og milili ug nakita niya ang mga panaptong puti apan wala siya mosulod. Pagkataod-taod, miabot usab si Simon Pedro ug milahos siyag sulod sa lubnganan. Nakita niya ang mga panapton ug ang panyo nga giputos sa ulo ni Jesus. Napilo na ang panyo sa usa ka lugar nga nalain sa mga panapton. Misulod usab dayon ang tinun-an nga unang miabot ug nakita usab niya ang mga butang sa sulod. Bisan wala pa sila makasabot sa giingon sa kasulatan nga kinahanglang mabanhaw si Jesus, nagtuo siya nga nabanhaw si Jesus ug mipauli dayon ang duha ka tinun-an ang Ebanghelyo sa Ginoo.